Hello, maayo. Hello. Maayong udto, may hapon, may buntag. Oh, may hapon. Kumusta man? Okay ra gyapon, Brad. Unsay kalagan na to, Brad? Ah, kining sharing tagamay kay murag dugay naman kanang hangyo nako nga video call. Ah, way problema og sharing gamay. Daghano na to. Payo pa naghahatag og time. Daghano na to, dili jud gamay yun. Ha? Daghano na to, di Akong jud. connection, gakuan lang ko ga. Ga wifi lang ko. Ah, sige sige. Hindi, unsa may atong maisgutan na ni? About sa kasuguan sa Dios. Ah, kasuguan. Pwede ba? Pwede gyapon. Oo. Pwede gyapon dayon unsa may pamagi ani? Depende nimo, mangutana ka, mangutana pud ko. Give and take ra gud ta. Oo. Ah, balos-balos ta po na maka-record ka diha. Ah, ga-record ko. Pwede ko mangayo ana inig kuan kay cellphone ra mo gud ako ah. Ah, way problema, ga-record ta dire kay in kaso kuan, naari gyapon tayo magamit. Magpa-send din ko nimo sa Messenger lang. Dili ra ba ni ma kuan di masi basta taas na kayo ang MB, dili pwede sa Messenger, kasagaran sa Messenger masin tulo ka minuto lang. Tulo, duha, Ah, sige, upat, sige. wala pa sa mana. So akong i-post dito sa Facebook, imo lang nang i-kopya, way problema na, copy ka dito. Bahala kung saan na nimo. Ah, sige, sige, sige. Dayon, ang akong mo present ko og 3 minutes then mangutana ka, unsa man? Pwede gyapon. Unsa man imo about sa Sabat, about sa pagkaong gidili, sa church, unsa may imo larawan, unsa may kuan Ten mo? Commandments. Ah, Ten Commandments. Ah, sige, Ten sige. Commandments. Sige, sige. Pamatud-an ako nga ang Ten Commandments hangtod sa bagong tugon wala kini siya giusab, Aw, wala gibungkag. wala problema na, Brad. Wala na giusap. Wala na gibungkag. Watay problema na. Kami sa kami uyon na na. Pero ang kuan lang ang Okay, kanang salamat. gitawag Kay walay problema, ang no? gitawag Sabat, kaning gitawag muralo, okay na siya. Pero when we talk about sabatikal, diya kita maglalis kay ngano man gibungkag na ng Sabat. Walay kung moral Ang ang Ten Sabat, Commandments, gibungkag. ara ng Ten Commandments moral. Pero kung sabatikal, way labot ng sabatikal. Okay, salamat kay wala kay problema sa Ten Commandments. Wala tayo problema. Moral, Nagproblema in ka? terms of moral, wala tayo problema. Pero pag mayon mong guta nga, Sabat, kinanglan gyud ang magsabado, sabatikal, mo na giwala sa Ten Commandments, gibungkag na, giilisa nagmoral. Okay. Ah, lain tag topic dirita sa Sabat, unsa? Sabat, gusto Pwede, ka? pwede gyapon, basig mora po na yung ganahan nimo, Okay. po na yung master nimo, okay gyapon. Pamatud-an ako nga ang Sabat walay katapusan. Sabat walay katapusan. Tumala sa Biblia. Wala gyapon tay Sugo, problema. nga walay Wala gyapon tay katapusan. problema ana. Ang Sabat. Ay, walay problema Sa diay. kadala nga, wala tay problema sa Sabat nga walay Apit na gyud katapusan ang pero ang Adventista. ang ato lang lalisan din eh, kung unsang klaseng Sabat na. Sabat bang Sabado, Sabat bang Adlaw Sunday? ikapito, adlaw ipapahulay. Adlaw ikapitong ipapahulay, unsa man gyud adlaw na specify. Ang ikapito, sumala pa sa dictionary, Biblia, Sabado man gyud na, di man katusana. Kay yung libro Asa ato pa, ato lang, Brad, ani lang, Brad, ang klarohon na to dire, unsa man gyud tinuod nga ikapitong adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano, Sabado o Domingo, ana lang. Ah, ang adlaw ipapahulay sa Hudiyo ug sa Kristiyano, Sabado gyud. Bisag sa Kristiyano, panahon Kristiyano. So unsa may imong So imong wala ako i-present. Unsa may imong baruganan ani, Biblia ra ka o mogamit kag mga laing source like dictionary or mga unsa ba? Ah, sumala sa Biblia ta, kay mao na pundasyon sa kamatuoran. Ah, so dili Ang na lang kanang wa tay gamitay og dictionary lang, encyclopedia wa tay ninyo. gamitay og lain nga mga librong Catechism di Catholic Church. Biblia ra kita ha. Ah, apil libro ninyo, Brad, kay mo pamatuod pa po ninyo libro. Biblia ra man ka atong gamiton. Biblia ra man ka atong Apil na tayo libro. Asa ato pa, mogamit kag libro namo, wala lay labot tong mga dictionary o encyclopedia. Ah, encyclopedia gamita pero ma is makuan ta ka na ron. Ako ka pangutanon na na. Kung Ah, mogamit ka. Depende na kung mogamit. Ah, sige, ano lang, standard reference lang ta. Dayon, aw, standard reference og mga referensya plus Biblia lang kay nigamit na mo kag libro sa Katoliko. So, Atong sakyan ang imuhang gitawag og mga referensya lang sa, no? Kay kung the fact nga mo gamit kag librong Katoliko, mo gamit pud mig librong Sabadista, balusanay ra gud pud ta. Okay, pero ang atong topic karon kay muko ra man ang panahon about sa Sabat, ha. Ah, sige, way problema. Adlaw ang ikapito nga mao ang Sabado. Way problema Walay na. connection. Way problema. Okay, o present ako. Present ako. Sir, present na. Okay, pamatud-an ako nga ang adlaw ng ipapahulay nga mao ang Sabado. Nagpadayon kini hangtod sa panahong Kristiyano. Oo, panahong Kristiyano nagpadayon kini sumala sa Biblia. Ang pagpamatuod sa Seventh Day Adventist, dili tanang pagpamatuod letra por letra, apan sumala sa masabot. Okay? Ngano man, ang essence sa adlaw nga igpapahulay sa daan nga tugon. I hope nakabalo si Brother Gapo ani. Ang essence sa adlaw nga ipapahulay sa daang tugon, sugo nga walay katapusan. Kanang sugo nga walay katapusan, bisan pa sa daang tugon gisulti, dili pwede tapuson oy. Hangtod sa panahon Kristiyano, magpabilin ang sugo. Unya, dili niya mabasa nga ang adlaw ipapahulay gilista na og Domingo sa panahong Kristiyano. Wa kay mabasa nga ang adlaw ipapahulay. Kapitulo, bersikulo sa Biblia nga ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano Domingo na, dili na mabasa. Makapasalig kita niya na. Wa kay teksto na. So busa unsa mang teksto atong basahon karon. No? Nag-ingon diri ang kining gitawag nato og Buhat 13. Dura pa na manghulay? Na. Na Apostol Pablo. Sila ang first Christian. Mangutan na ang teksto niya, tagaan taga. Diri sa iyong libro. Sa iyong libro, ang first Christian nagbantay og Sabado. Dili ka kaingon nga ang Kristiyano dili magbantay sa Sabado, nagbantay sa Sabado. Si Kristo nagmatinumanon sa Sabado. Inyong libro nagpamatuod niya na. Kung si Kristo nagmatinumanon sa Sabado, aon sa man ta nga sumusunod niya? Si Christ man atong sumusunod. Si Christ man ang ulo sa church. So siya ang sundon. Wa man sa gasimbag adlawng Domingo. Kung mabasa nimo na, ang makapuntos ka ni nga diskusyon karon. Pero di ka kabasa, wa gyud apiki gyud. Apiki yung pamatuod sa mga safety. Kung mabasa nimo, Ang Brad, Brad, kadali Nga? Brad, Brad, katong giingon nimo nga apiki ang Catholic Defender kung dili mabasa ang Sunday is Sabat, mo ba to imong bot pasabot? Kung mabasa nimo nga si Christ Sunday iyang Sabat nga gikip. Ah, sige, Piki sige. yun. Sige, sige. Okay, Brad, so ligon ang mga pagpamatuod. Kaya naman, sa Biblia, ang pag-describe sa adlaw nga ikapito nga mao ang Sabado. Klaro, klaro kayo, Leviticus 16:31. Mao ang sugo, usa ka balaod nga walay katapusan. So walay katapusan ang sugo nga adlaw nga igpapahulay. Bisan pa may gihatag sa mga Hudiyo. Yes, gihatag sa mga Hudiyo. Accept ko ana. Pero ang sugo nga balaod nga adlaw nga igpapahulay walay katapusan. Unsa man ni sugoa? Sabado man ni sa daang tugon. Admitted man mo nga ang nasa daang tugon nga adlaw ipapahulay Sabado. I know, pero walay katapusan. Dayon, dirito sa inyong nga Biblia nga giangkon. Uyuna na to sa walay pagtugot ang pagklinyo nga iyong Biblia. Kristuhanong katilingban. Marcos 2, versikulo 27. Para ang kisang pagpapuwaplay, para sa tanang po. Pamatuti nga ang mga sinodi tao para kamuntos ka. Kadto ipapulay alang sa tao. So, una ang tuod o andam mutubag sa imong utana. Bale, ilang minuto po na, Brad? Mayroon na akong panguta, bro. Kadali lang ha. Nga naman yung gahang man akong cellphone. Kadali lang, kadali lang, kadali lang. Okay. Ha. Nadungog ko nimo? Nadungog. Nadungog, nadungog. Pila ka minuto imong pangutana? 2 minuto. Brad, Brad, Brad. Ako sa ning palungon, Brad, palungon sa nako ni din manawag kog balik nimo karon kay na off man ni akong sa man ni. Kadala nga murag wala man ni gadag na akong timer diri sa record. Andang ano na. Sige, so Sige bro, sige bro, sige bro. Yato sa gamay ning ano. Eh bro, amat kayo. Okay, ani akong pangutana, bro. Inani akong pangutana. Wala gilisan ang pahulay sa imong giwali. Muni una na akong pangutana ha. Sumala dire sa Hebranon, kapitulo 4 bersikulo 8. Basahon niya. 4:8. Unsa, Brad, unsa na nga Biblia? I-present. Maayong balita, Biblia ni ako ang gigamit. Og King James, pwede ra sad. Pero, Mayong balita. Pero Ang iyang kon. Kini lang, kini lang, kining nailugo sa 70 ABS para big mo yung kag Katolik na. O na. Oh, gani lang. Hebrohanon Unsa ingon, sige. 4:8. Niingon man. Kay kung si Josue, 4:8 sa Hebrohanon. Kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay ang Dios dili na lang unta maghisgot og lain pang adlaw. So si Josue wa gid ay sa kahatag og pahulay. Ha? Wala kahatag og pahulay mo tong deklarasyon sa Dios nga naghisgot na lang siya laing adlaw. Ang pangutana, bro, unsa man ning adlaw nga laing adlaw nga giingon diri Hebrohanon 4:8? Ang tema, pamatudan nga nga doy kay nagpabilin. Ingon ka nga wala gilisan Unsa ha. nga tawa ang Ingon ka nga wala gilisan, matud nimo wala Oh, wala gilisan gilisan. ang adlaw nga ipapahulay niya karon kay diri giingon man. Kay kon si Josue nakahatag pa kanila pahulay, ang Dios dili na lang unta magisgot og laing adlaw. So naay giilis nga laing adlaw. Tana unsa ning adlaw nga giilis laing adlaw? Ang Hebranon 4:8, walay word nga ilis. Walay word nga ilis. Sige. Nang mangutana ka, Unsa man ning wala adlaw may ang ilis. laing adlaw? Yes, wala ilis eh. Unsa man ning laing adlaw diring giingon sa Dios nga dili na unta maghisgot og laing adlaw? Ha? Unsa man ning laing adlaw diring giingon? Laing adlaw diha. Sabad. Sabado laing Sabado. Sabado laing adlaw. Yes, Sabado. Adili na na laing adlaw, maorang adlaw na og Sabado. Ayaw, ayaw, ayaw pagkomentaryo, pangutana imong katungod. Di mangutana lagi ko. Basahan ka na. Mangutana lagi ko. Iyong Biblia. Di na laing adlaw, maora nang adlaw kay Sabado ra man day gyapon. Sabado, sa bagong tugon, mao gani na akong pagpamatuod, brad. Ina ni akong pagpamatuod. What si ni Kristo ang adlaw ipapahulay into Sunday. Bisan pag if gamito na nimo ng Hebreo ng 4:8, wala man po'y Sunday diha. Okay. So, base aning Biblia sa Kristohanong katilingban, nakakita ko si Muriel, si mo sa ning gigamit, ako po ning gamiton karon. So, dere akong basahon na sa Genesis 2 Sino ni na? Sa Genesis 2:2, 2:3, ingon man, gibag-o ni Hesus kining pahulay pinaagi sa iyang pagkabanhaw sa adlaw human sa Sabado. Mao man gani nga gipili sa mga apostol nga ang Domingo isip adlaw sa katiguman sa mga Kristiyanos, samtang ang Sabado gigahin alang sa mga Hudyo nga wala motoo ni Kristo. Biblia man akong gibasa. Ang pangutana nako, isalikway nimo ning Biblia o imo ning dawaton? Komentary sa iyong pare. Eh, wa ko mangutana komentary ba nis pare. Isalikway nimo ning Biblia o imo ning dawaton? Tubag, dili na ko uyunan. Nganuman, wala man kay teksto nga gibasyan ini. Sige. Komentary sa inyong pare. Okay. So Sa dito. pangutana ka lisod. Sige, dire ko sa Greek Interlineal Tagalog gigamit ni Bacalares sa Tinagalog nga translation. Ang Saan? gagamit ka Greek. Oh, lagi sa Tinagalog. Kana, maayo na. Oh, sa Tinagalog nga translation ha. Sa Mateo, San Mateo 28:1. Pagkatapos at ng mga Sabat, Sa pagbukang liwayway sa isa ng mga Sabat. Dahil ka Sabat, pangutana. Kaning Sabat dinhi nga ikaduha. Mao man gining Domingo. Para asa ni nga Sabat? Sabat ni Sayawa o Sabat sa mga Kristiyano? Ay, imong gigamit ang Mateo 28, Brad. Unsa to, Brad? Mateo Iputol imong tingog. 28:1. Ningon man, pagkatapos Okay, at na, 28:1. at ng mga Sabat sa pagbukang liwayway sa isa ng mga Sabat, binisayon ta, human molabay ang adlaw igpapahulay sa pagbanagbanag na sa laing adlaw igpapahulay. Pangutana, unsa man ning laing adlaw igpapahulay diri, para asa ni? Sa Kristiyano nis mga yawa? Kung milabay nga adlaw igpapahulay, Sabado na. Kay ang sunod adlaw Domingo, pagkaadlawon sa adlaw Domingo ang sunod niya na. Sa ato pa kay diri giingon man kuk Sabat, uyon na ka nga ang Domingo Sabat pod. Ang milabay Domingo. Adili adlaw igpapahulay. Dayon sa pagkakaadlawon Sabado. Okay. Na ako'y ingon man gud ka nga mogamit Bisag ka sa inyo nga Biblia mabasa mo na may ingon balita. Ingon man gud ko ingon man gud ka nga mogamit kag librong Katoliko, so mogamit pug og librong Sabadista, kaning Dakong Paglaom. Sa pahina 394, mingon man, pahina 40, ang adlaw igpapahulay sa mga Waldenes. Ningon din ni klaro nga apan diin pinaagi sa nasabtan nga pagpitsa sukad sa Reformasyon, ang pulong nga Domingo ginahubad na nga Sabat o igpapahulay. Moyon po gani. O yun ko na. Go. Sakto na ang imong pagsabot mo'y nasayop. Ang explanation, ginahubad na. Kinsa ang kahubad? Wala ga-refer kang Christ, wala ga-refer sa mga apostoles. Ang kahubad ang mga tao sama sa Roman Catholic Church. Atong basahon sa iyong libro. Inyong gihubad. Pero nahimo ng Domingo ang adlaw igpapahulay. Klaro man eh. Okay. Gihubad ninyo. Last na lang ning Tulo na pangutana. pangutana. Last na lang ning pangutana kay murag tulo naman daw ito ka minuto. Oh, last na ni. Sige. Tulo na yun. Last, last. Apan ang kaning mao gyapon nga libro ha. Dakong Paglaom sa 258 nga page. Apan ang iglesia nga gimanduan ni Kristo og giniyahan sa Espiritu sa Dios maoy nagpuli sa Domingo alang sa Sabado. Busa at karon gibalaan ang nahauna, dili ang ikapito nga adlaw. Ang Domingo nagkahulugan karon nga mao ang adlaw sa Ginoo. Dawaton nimo ning sulat ni Sister White o imo ning aw ni Anhing White o imo ning isalikway? Tubag. Inani akong tubag, Brad. Hinaot dili nimo putlo ng video ha. Padayon gyud ni akong tubag. Oh. I-appeal gyud na sa imo nga video. Dawaton, isalikway. Ang tubag, sakto ang naa sa sulat ni Ellen White. Apan ang mensahe wala nimo masabte. Ang mensahe ginausab na nila. Wala giingon si Ellen White nga giusab ni Kristo. Wala giingon si Ellen White giusab sa apostoles. Okay. Wala gaingon. Bro. Ginausab na nila ang adlaw ipapawlay into Sunday. Okay, bro. Sila mo'y kausap. Okay. Salamat kayo, bro, sa imong salamat kay sa imong pag-uyon nga sakto dahil ni si Okay, Sister salamat. White. Hinaot dili mo na putlon. Walay dili butlon kay sakto gud si Sister White. Salamat kayo. Mo ni mga Sabadista. Sige, ikaw na mo. Okay, present ko. Sa pagsukap. So, sa ako na imong giingon. Ano mo ka na? Okay, present ko. Say. Ah, sige. Okay. Muuli na mo ron, tay? Uli ko mo. Pahatod lang ni. Lain ng pahatod, tay, kay murag di man ako kaya mo hatod ron, tay. Ah, sige, mo present Sige, ko ha. pagsubak. Mo present ko ha. 3 minutos. Okay, 3 minutos. Akong time sa dire kay para kuan kadali lang nga 3 minutos, asam ning ato ang timer dire. Timer, 3 minutos. Start. Oh, nag-time ko ha. Time ko. Ah, sige. Ah, Sige, sige. Kaning giingon nimo nga Sabat, although imo man yung ipamugos nga ang Sabat gyud, Brad, kinahanglan Sabado gyud kanang Domingo. Nagikita ng Domingo, manay klaro ng Domingo, manay kangho kay di man Ginoo gisugo ana. Nya wa ra ba gyud mabasa sa Biblia nga si Kristo hingpahulay Domingo? Ah, mao ni ha, mao ni imuhang nasulod sa iyong pangunahuna nya. Karon Ingon naman ka nga gi-accept ko na nga alang nas mga Hudyo, accept na ko na. So wala na tay lalis ani kay accept naman dahil nimo na nga alang ras mga Hudyo. So pag ingon tag alang sa mga Hudyo, wala gitoy labot ang mga dili Hudyo. Tinuod ba na? Kay naa man na sa Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 15 nga atong basahon ning Biblia sa ha para dili ta masawayan na ning atong mga viewers karon nga nagbuot-buot ning sigapo. 15 ha, hinumdumin ninyo nga ulipon usab kamo didto sa Ehipto ug gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahom. Busa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios pagtamod sa adlaw igpapahulay. Term kamo mga Israelita na nga naulipon sa kamot sa Ehiptohanon. Wa gilabot ang taga Amerika, Pinoy, wa gilabot ana kay di man ta mga Israelita. So ang gisugo ana kato ra yung mga Hudeyo. Sakto tong imong giingon, accept ko ana, Hudyo ang gisugo, accept ko. Way problema. Karon, ang dako na kong thumbs up ani kay ikaw mismo miingon nga sakto gining gisuwat ni Sister White nga apan ang iglesia nga gimanduan ni Hesus Kristo giniyahan sa Espiritu sa Dios mao'y nagpuli sa Domingo alang sa Sabado. Busa ato na karon igalaan ang nahauna og dili ang ikapito nga adlaw. Ang Domingo nagkahulugan karon nga mao ang adlaw sa Ginoo. Sakto si Sister White matud nimo si Anhing White, sakto gyud. Pero ang imo lang supak ani, ang ako lang pagsabot ko no. So dili na ta muni pagsabot kay ngano man natay panultihon sa mga maalam nga tao nga wise man, baka na mga wise man, one word is enough for a wise man. Bisan pag siguro mga grade 1 section tambis makasabot na gyud ani. Nya kaning imong giingon nga hapit akong oras. Kaning imong giingon nga wala man giilisan ang adlaw igpapahulay. Unsa may giingon sa Iwanon ang 4:8? Kay kung si Josue nakahatag pa kanila pahulay, ang Diyos di na unta magisgot og laing adlaw. Naay gisgutan ng Diyos nga laing adlaw. Unsa man ning adlaw ang laing ka gani nagsabado? Naa ba day adlaw ang laing Sabado ra gyapon? Kanang moingon ta nga ang atong meeting ha, magsit lang tag meeting sa laing adlaw kay murag konflikto man ro adlaw. So pag moingon tag laing adlaw nya Martes ra gyapon or kini Domingo ra gyapon, di na laing adlaw, mao ra nang adlaw. Oh, ato lang i-move og lain nga schedule. Ana unta na, pero wa man moingon diri move laing schedule. Laing adlaw man. So pag laing adlaw, di na kita moingon nga Sabado ra gyapon na, dili oy. So klaro kayo mga igala nga wala naka kuan ba, wala nakapasar ni atong amigo nga minsan lag Sabado na disgrasya ang Sabado para ra gina sa mga Hudyo, di gina para sa mga Kristiyano. Ningon siya nga ang panapos niya ko kay hapit na. Ningon siya nga ang Biblia komentaryo man sa mga pari ba kato kung gibasa komentaryo sa pare, komentaryo sa pastor, the fact na as Biblia ato ginatuohan. Pero wala mo koy oras. Daghang salamat. Pwede na ka makapangutana. God bless. Okay, salamat kayo. Andam na kumangutana. O, pwede na kumangutana. Pwede na kayo. Time ko diya. 3 minutos. Ah, sige ha, reset. Sige, go, go ahead. Unang pangutana. Imong gisupak nga ang atong pagpapahulay ng Sabado, giilisan na ni Kristo. Pangutana. Unsay giilis nga adlaw? Gilis nga adlaw, Domingo. Mo bitaw na Brad, kung atong tanawon jud bitaw ang tawag aning ni ang sa senaryo sa Biblia, ang mga apostol nanimba jud sa adlaw nga Domingo, di jud Sabado. Klaro kay Brad. Sige, go. Sunod sa pangutana. Matod nimo, Domingo ang giilis nga adlaw. Oh. Imong gigamit ang Hebreonon 4 versikulo 8. Pangutana, do na ba kay kapamatuod nga Domingo na? Yes or no? Naa Japon Brad kay ngano? Laing adlaw man nya. Unsa man ning laing adlaw? Base na sa mga gitawag na tog Bible scholar kani mga footnote sa Biblia, mo na to atong gibasa gani sa ganina Genesis 2:3 nga giilisan gyud ni Sunod Kristo. nga pangutana. Sige. Sunod nga pangutana. Imo mo kung gikutlo ang Hebreonon 4:8. Pagabot sa versikulo 9, dunay nagpabilin nga adlaw nga kapanglayan sa Dios. Pangutana, unsa ning adlaw? Okay. Sabado, Domingo. Domingo na na, laing adlaw man. Mo bitaw ning ang Sabat. Naara man na, wala man na mawala. Sakto tong giingon nimo gina nga. Moyon ka ba Brad nga mawala na na. Pero laing adlaw na na mo nang moingon da sa 9, busa nagpabilin pa nga naay adlaw ang igpapahulay sa Dios. Pero laing adlaw na. Mangingon kag laing adlaw, Sabado Okay, gyapon. salamat. Matod nimo, Domingo ang naa sa Hebreohanon 4:9. Oh. Kung doon ako'y mabasa sa inyong Biblia nga Sabado ang nagpabilin, uyon na nimo nga pili ka karon? Ah, O Latina di ka moyon Vulgata, kay Latina karposo ka? Vulgata, Latina Vulgata kani. Dili ko muuyon Ay, nga. salamat. Okay, dili ko muuyon nga pildi ko kay ngano man kanang gigamit nimong Latina Vulgata nga mabasa busa aduna pay nagpabiling Sabado. That is dynamic form of translation. Ang Sabado nga gisgutan di ana Sabat Salamat. day na, dili Saturday. Mo na kung i-connect nato sa dictionary bitaw, no, kining gitawag nato Spanish dictionary, ang Sunday gitawag gyapon Sabado. Ah. Okay, salamat. Ah. Bago diha, adunay gibilin nga adlaw nga Sabado Oh, sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. oh. Pangutana, sipyat ang pagkasulti niini nga maong Biblia o husto? Okay, husto ang giingon sa Biblia pero dili na mao ang Sabado. Ano na sa ah? Ano na sa? Husto ang giingon sa Biblia pero dili na mao ang Sabado nga naa sa tong kalendaryo karon. Unsa man na? Sabbath day, dili Saturn day. Pag moingon tag Sabado, mao na ang adlaw nga retirado sa igpapahulay. Laing adlaw Domingo na. Sunday, Sabado gyapon base sa Spanish dictionary. Hey! Okay. Salamat. Ah. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Matod nimo, giilisan ni Jesus Christ ang adlaw Sabado into Sunday. Nganong wala man nag ma, wala may mabasa sa Biblia nga si Jesus Christ nagmatinumanon sa adlaw Domingo? Wala, nganong wala basa? Tungod kay ang gisunod ni Kristo balaod sa mga Hudyo, kay under man sa Hudyo sa una, normal kay ang kanang mo tagpahulay sa Sabado giapil na sa civil law sa mga Hudyo. Mo nang kumuadto kag Hudyo, bisag di ka Hudyo, apil ka sila hadto sa Sabat. Pero kung moabot ta kag Pilipinas ay nakag-apil. So mo nang mayon ka nganong wala may Sunod nga pangutana. Oh, sige, sige, sige. Sunod nga pangutana. Oh. Nag-ingon ang Juan 14:6, "I am the way, the truth, and the life." Si Kristo nagmatinumanon sa adlaw Sabado. Kay kung siya ang dalan, nganong dili man ka mutuman sa Sabado? Okay. Tagay kog rason. Dili ta motuman sa Sabado kay ngano man, in the first place dili man ta mga Judaism religion. Si Kristo under man tos balaod sa mga Hudyo, mo nang motuman siya kay di siya motuman, mahulog sa giris dito. Pero naay mga senaryo nga wala gid siya nagtuman, gabungkag siya, mo nang gipatay siya sa mga Hudyo. Matod nimo, gibungkag niya ang adlaw Sabado. Karon lang, bago lang, gabasa imong baba. Oh, Bago lang kayo ha. oh. Kung doon ako'y mabasa sa inyong libro nga si Jesus Christ wala bungkaga ang Sabado, uyunan ni mga pildi ka karon. Diya sa inyong libro, kung nakay mabasa, kabaw mo ko na yung basahon, kaning Ten Commandments, no? Namasad ko, ana. Jesus never broke the Sabbath. Sabbath lang. Pero ang term nga Okay, Sabado, salamat. pamino sa, ang term nga Sabado, gibungkag ni Kristo, pero ang Sabat, wala na bungkaga. Nagpabilin raman na, moral. Oh, sige, go. Pero, nganong mabasa man sa inyong libro nga Jesus and his family faithfully attended the Saturday community celebrations? Natural. Pangutana, kung gibungkag, nganong faithfully man si Jesus Christ niining Sabado? Okay, natural kay naaman sila sa mga Hudyo nga nasod. Muna kung giingon nimo, civil law. Sunod na pangutana. Last na pangutana, Brad Gapo. Oh. Nakasiguro ka ba nga walay Kristiyano nagbantay sa Sabado? Nakasiguro ko. Yes or no? Nakasiguro ko. 100%, 1,000% pa kung mahimo, 2,000% pa mahimo. Ngano man, kay ang human na matay si Jesu Kristo, pagkabanhaw niya, ang mga tinun-an ni Kristo, nisimba adlong Domingo, San Mateo 28:9, unya napagyud sa San Juan Kapitulo 20 versikulo 19, nagtigom sila adlaw nga Domingo. Buhat Kapitulo 20 versikulo 7, we met on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Oh, isto. Ana! Sunod na na, last. Diba, last? Pwede, sa pagkadagan mo. Last nga utana, Ganahan ka matod kung mangutana nimo. kag kadagan. 100% nakasiguro ka, last na lang ha. Oh. Ang ko, ang nyo. Bisa pag Matod ganon nimo mo. 100% kining nakasiguro ka. Nganong naaman sa iyong libro nga ang early Christian nagbantay og Sabado? Pangkal ka po. Unsa nga page? Ano Unsa nga nga page? edit? Unsa nga page? Page 83. 83. Ang early Christian. Basahon nako. Duha, di ba 83. Sabado Domingo. 83. Ngano man eh? Oh, dara, early Ang- Christian, sige po. atwas og basa, atong tiwas basa. That's number 1. Early Christian for the first 16 years, 332 to 49 AD, the majority of Christians were Jews. Oh, and they keep a double Oh, weekly salamat. celebration on Saturday to perform a Saturday! Saturday lang to perform all the Pagpapigams. Prescription of the law of Moses and on Sunday to celebrate the Eucharist in commemoration of the Lord's Eucharist. resurrection. Ah, giputol. Nabasa. Oh, ang essence sa ako nga pangutana, ang punto sa akong pangutana, mabasa ba nga ang tunay sa ano nga nagbatay ba do? Katong Unya, mabasa mismo sa Biblia Okay. 100%. Katong mga Dili mabasa. Kristiyano, katong mga Kristiyano gingon dire nga katong mga Kristiyano Ay, ay, mga ay, Hudyo. ay, ay, ay. Sa ne, klaro kayo oh. Oh, katong mga Christian were Jews, katong mga Hudyo. Unya double ilang selebrasyon. Nga naman kay naa man sila sa nasod sa Hudyo. Normal nga kung naa kas nasod dire sa amo ang sa lungsod namo sa labason, kung moingon mi dire nga bawal manigarilyo nya hilig kag panigarilyo, ayaw jud panigarilyo dire kay amuha man ang balaod. Normal na siya kay kung magsupak-supak kas balaod, Tapos, madakpan jud ka. na kayo. Oh. Okay, salamat. Salamat, Salamat, salamat. Brad. So, God bless, God bless. sige. Naalang ko'y gamay pangutana ba? Sige, sige, sige. Kaning nakoy nadunggan nimong reels ganina nga wala man ginganlan ni Kristo ang San Mateo 16:18 munang imong i Ah, Mateo 16, 18. Oh, wala ginganlan ni Kristo. Nganong ginganlan man po na inyong simbahan, Brad? Nga wa man din na ginganlan ni Kristo. Okay, salamat. Kasayon sa pangutana. Nganong giganlan, ako naman ang gitubag sa rails for identification of the church. Ah, for identification. Pero dili basihan ang pangalan sa kamaturan. For example, Juan Apostolic Roman Catholic Church. Dili na mo'y basihan nga mauna ang tinuod. Kay di na mabasa nga ginganlan ni Jesus Christ og Roman Catholic Church. So kamo, Di Brad, mabasa. kamo, Brad, maunsa man mo nga mga grupo, Brad, protestante mo o di mo protestante? Sa important na. Unsa man mo, protestante mo o di mo protestante? Butante me, butante me. Protestante, protestant pa, protestant. Protestante mi sa Roman Catholic Church, di mi protestante sa doktrina nga naa sa Biblia. Ah, sa ato pa di ay. Walang isod. Pero protestante jud mo. Protestante sa Roman Catholic Church. Nga naman, ang Roman Catholic Church wala giusab ang Sabado into Sunday. Okay. Kamo may giusab? Ah, kami Sa ako, sa iyong libro, dili na. Unsa unsa klaruha. I-change man ninyo. Asa nga libro? Unsa nga libro na? Bisag diri sa Ten Commandments. Okay, dire lang ko sa Biblia, Unsa Brad. man ninyo nga Sa walay Biblia lang ko, gusto sa sa Biblia? Biblia lang ko kay di lang sa tanang libro ninyo. Sa Biblia lang ko kaning kaning Latina Vulgata ba kay imo man ning gigamit ganina god nga tawag aning ni ang Sabado. Oh, na Sabado. Daraw karaan na kay ko ngalangkat na magaling ning kabira niyo. Ningon sa San Lucas kapitulo 6 bersikulo 1 uluhan. Si Jesus mibatok sa mga Sabadista. Ang akong pangutana, bro, unsa may imong nadungog sa akong nabasa si Kristo nibatok sa mga Sabadista o si Kristo wala mobatok sa mga Sabadista? Dili magsakit akong tiyan. Kung mabasa na ko na nga si Jesus dito sa Sabadista, dili magsakit akong tiyan. Eh, wa ko mangutana. Gano man? Brad, Brad, wa ko mangutana. Ang Sabadista. Sa kadalang, wala ko mangutana Ina, ina. kung magsakit ba Naku nimo ba? tiyan. Ah, ako ba, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa si Kristo nibatok sa mga Sabadista o si Kristo wala mo bubatok? At klaro nga diya, mibatok sa Sabadista. Duha ka klase ang Sabadista, Brad Gaps. Sabadista nga dili motuo ni Kristo. Og Sabadista nga nagtuo kang Kristo. Ang nibatok, ang gibatok ni Jesus Christ nga Sabadista. Mao ang eskriba o Parisiyo. Dili motuo nga si Kristo Mesiyas. Okay. Lain pangutana, bro. Sa good po na, Gaps. Si San Juan ni namahayag siya, namahayag si San Ito may permi na nangutana. Oh, sige, last na lang ni, last na lang ni. Si San Juan Wala namahayag naman siya. sa agreement. Oh, lagi, namayag siya. Last na lang ni. Si San Juan, namahayag siya. Latina Vulgata gyapon. Juan 5:18. Sige, last, last. Oh, busa tungod niini, misamot pagpaninguhag patay kaniya ang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Brad, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa, Brad? Gibungkag ang Sabado o wala bungkag ang Sabado? Ang naa sa 1:5-18, tubag ha. Tungod ini nasuko sila pag-ayo. Tungod kay gilapas daw nila ang adlong ipapahulay. Brad, Gilapas sa daw ni sa sa, Kristo. sa Brad, Brad, Brad. Akusasyon kana Duwa sa ko mga Hudiyo. tanag akusasyon ba ni sa mga Hudyo? Unsay nadungog nimo sa akong gibasa, gibungkag ang Sabado, wala bungkag ang Sabado? Ang imong pangutana is palasi. Ayaw mo butki sa akong atubag. Nga naman, ang imong pangutana dili kategorikal. Di ka kaipit nako, Brad Caps. Dili dili kay Kaya-explain kategorikal ko mo na. nga sa 1:18, akusasyon sa Hudiyo, imo lang giuyunan ang akusasyon sa Hudiyo, busa nito mo nito ka sa Hudiyo. Di, Brad, ako ane, di na lang ka nako pugsa na na. Ako lang tagan lang nako ni gamay nga kanang gitawag payag ah. Ah, Dili dili na akusasyon sa mga Hudyo kay mismong si San Juan mo'y nag-ingon ana. Kung si San Juan himuon nimong nasayop, ani na bakak si San Juan ana. Si San Juan may nag-ingon, Okay, sa okay. gingon ni San Juan. Busa tungod niini. Bakit mo? Busa tungod niini. Ni samot tinuon pagpaningog Okay, ako patay ang tumagon. mga Hudyo kay dili lamang iyang gibungkag sa Sabado. Ako tumagon. Gibungkag gid ni San Juan ni Kristo sa Sabado. Base sa giingon ni San Juan. Okay. Kung panalitan karon Sa moingon ka nga 1:5-18, sa kadalan sa kalam bro. Kung panalitan moingon man gud ka nga akusasyon konklusyon duman na. sa Hudiyo nga gisulat ni Juan. Dili sa ato pa dahil nasayop tong konklusyon sa Dili mga na Hudyo. sa Juan. Nga naman, iya lang gi-record ang konklusyon sa mga Hudiyo. Ah, sa ato pa sayop tong konklusyon sa mga Hudyo. Bro, murag, hinay na kaya akong connection, gaputol-putol na gani imong tingog. Ah, di, last sayop gyud tong konklusyon sa mga Hudyo. Permi naman kag pangutan. Ala, kuan ba? Ako na baruhon ba? Sayo ba tong konklusyon sa mga Hudyo? Unsa ra sa putol na imong tingog, wala na signal. Adi na lang, di man ka madungog. Di, ay, ato na lang niyop. Bro, next time na po bro, kay Ah, sige, sige. limitado akong oras. Sige, go ahead. Lamat. Salamat, salamat. Basta uyon na jud ka nga sakto tong sulat ni White nga ang iglesia gimanduan sa Espiritu Oh, Santo. basta. Oh, nga mo'y nagbalin Oh, sa basta Sabado uyon nga ka, Domingo. sa patutong na sa Domingo. Walay Domingo, ni uyon man ka, walay Domingo ha. Bye-bye.